Ginoong Hesukristo nagasulti sa Lucas 4:4. Nahasulat na, dili sa tinapay lamang mabuhi ang tao, kundili sa tanang pulong sa Dios. Kay gipanag-an ni Propeta Amos, nga moabot ang kagutmanan, dili kagutmanan sa tinapay, ni sa kauhaw sa tubig. Hinunua kagutmanan sa pagpatalinghog sa mga pulong sa Dios. Busa misulat si Pablo kang Timoteo, nagatugon ako kanimo sa atubangan sa Dios og ni Kristo Jesus, nga magahukom sa mga buhi og sa mga minatay sa iyang pagpadayag og sa iyang gingharian. Magwali ka sa pulong, magkugi ka sa panahon og sa dili panahon. Magbadlong ka, magsaway ka, magtambag ka uban sa bug-os nga pagkamapailobon o pagpanudlo. Ang pulong sa Dios, usa ka programa nga pinasiugdahan sa True Life Bible Presbyterian Church, Singapore, Filipino Bible Fellowship pinaagi sa Philippines Missions Bible Center dinhi sa Bukidnon. Gidapit ko kamo sa pagpaminaw matag Domingo, alas 2 ngadto sa alas 3 sa hapon dinhi sa DXMU FM 88.9 sa Central Mindanao University, Muswan, Bukidnon. Kini ang inyong ubos nga magwawali, si Brother Jose Chenipil Lagapa. Bisan mahulog kapitunan, ang pulong sa Diyos sa ligan. Dalaygo ng Diyos nining kahaponon, aniya na usab kita nining atong tulumanon, ang pulong sa Diyos. O kita magapasalamat o magadayeg sa ato nga Diyos tungod ni ining kahigayunan nga iyang gihatag na usab kanato, nga kita makapaminaw sa iya nga balaan nga pulong aron kita makakat-on ni ini og magiyahan malamdagan ng atong mga inadlaw-adlaw nga magpagkinabuhi og labi pa sa mga wala makaila kaniya kini mao ang panahon nga kamo kita sa kahayag makaamgo sa inyong makasalanan og modawat mo ila kang Ginoong Hesukristo isip inyong personal nga mangluluwas o Ginoo. Magpasalamat kita sa atong mga opisyales sa Central Mindanao University sa ilang paghatag ni ini nga luna nga makahigayon kita sa pagwali sa balaan nga pulong sa ato nga Ginoo, o magpasalamat usab kita sa mga personnel dinhi sa DXMU tungod sa ilang paghago, pagbudlay aron kita makasibya ni ini nga ato nga tulumanon, ang pulong sa Dios. O magapadayon kita ang ato nga topiko ni ining hapon, usa ka importante na usab nga ato nga ikonsiderar. Ilabi na nga kini nagahisgot o magahisgot bahin sa atong mangluluwas nga si Ginoong Hesukristo. O ang ato gyud nga focus ni ini nga hapon mao ang iyang pagka-manluluwas. Ang iyang pagka-manluluwas. Siguro makapangutana kita ngano man nga ato pa man hisgutan nga siya mao man gyud ang ato nga manluluwas. Apan ato nga tan-awon karon o giunsa kita niya pagluwas. Ato naman kining nahisgutan ni atong una nga mga Domingo og ato sab nga pagatan-awon o unsa gayud ang iyang pagluwas kanato. Asa man kita niya giluwas, unsa man nga klase di ay nga sitwasyon ana kita nga kita angayan kuhaon o pagluwason gikan sa ato nga present o sa ato nga mga kahiga sa ato nga sitwasyon nga niya kita karon, o unsa man ang iyang pagpamaagi nga aron kita makaangkon ni ini. Og ato nga makita dinhi nga tinuod ang Dios miani para sa tibuok kalibutan og siya magaluwas bisan pa sa tanan nga mga katawhan gikan ni Adam hangtod sa katapusang tao nini nga kalibutan, apan ang iya lamang nga pagaluwason katong mosalig kaniya.
Mao kana ang ato nga pagatan-ahon karon, ang sufficiente nga kaluwasan diha sa kang Ginoong Hesukristo o ang efficiente nga kaluwasan sa mga mutuo o sa mga misalig kang Ginoong Hesukristo nga iya nga mga pinili diha sa iya nga pagplano sa kaluwasan bisan pa sa sinugdanan sa wala pa mahimo kini nga kalibutan. Ang pulong sa Dios. Magasugod kita sa pagbasa ni ining ato nga teksto karon ug ako nga pagakuhaon dinhi sa Juan 3:14 ngadto sa 21. Ang ebanghelyo ni Juan kapitulo 3:14 bersikulo 14 ngadto sa 21. Ug ang pulong sa Ginoo nagaingon, o gingon nga giisa ni Moses ang bitin diha sa kamingawan sa samang paagi gikinahanglan nga ang anak sa tao iga isa aron si bisan kinsa nga nagatuo diha kaniya dili gayon malaglag apan aduna nay kinabuhing dayon. Kay ang Dios nahigugma pag-ayo sa kalibutan nga siya mihatag sa iyang bugtong gipakatawo nga anak aron si bisan kinsa nga nagatuo diha kaniya dili gayod malaglag apan aduna nay kinabuhing walay katapusan. Kay ang Dios wala mipadala sa iyang anak dinhi sa kalibutan aron sa paghukom sa silot sa kalibutan apan aron ang kalibutan pinaagi kaniya maluwas. Siya nga nagatuo kaniya dili hinukman sa silot apan siya nga wala nagatuo gihukman na sa silot tungod kay siya wala mituo diha sa ngalan sa bugtong gipakatawo nga anak sa Dios. O kini mao ang hukom sa silot nga ang kahayag niani sa kalibutan ug ang mga tawo nahigugma hinuon sa kangitngit kay sa kahayag tungod kay ang ilang binuhatan dautan. Kaya matag usa nga nagabuhat og dautan nagadumot sa kahayag ni nagaduol sa kahayag base ng iyang binuhatan masaway apan siya nga nagabuhat sa kamatuoran nagaduol sa kahayag aron ang iyang binuhatan mahimong dayag nga siya o sila nangahimo diha sa Dios. Amen. Ang Ginoo magapanalangin sa iyang balaan nga pulong magaampo kita. Amahan namo nga langitnon, mapasalamaton kami sa imo gayud nga dako nga grasya nga imo nga gipadala dinhi sa kalibutan pinagi sa imong bugtong anak nga si Ginoong Hesukristo. Nagapasalamat kami nga imong giabrihan ang among kasing-kasing una-una nga makakita makaila sa iya nga amo nga manluluwas nga siya lamang ang nagakinabuhi nga perpekto og siya usab nga mihalad sa iyang kaugalingon dito sa cross sa Kalbaryo aron kami mapasaylo sa among mga kasalanan, mahugasan, malimpyuhan, mahimong angayan musulod sa imo nga gingharian. Og sa iya nga kamatayon siya gilubong og sa ikatulo ka adlaw na banhaw siya og siya misaka diha sa imo nga gingharian sa langit og andam nga mobalik dinhi sa kalibutan aron pagdala kanamo nga mga mituo kaniya. Nagampo kami Ginoo nga samtang kami nagahulat ni ana nga iyang pagbalik aduna pay daghan nga makaila og makahibalo kang Ginoong Hesukristo og sila usab mo tuog mo salig mo dawat kaniya. Nagampo kami nga pinaagi ni nga pagsibya adunay mga kalag nga matandog pinaagi sa imong balang espiritu ang ilang kasing-kasing maabrihan ang ilang mga mata nga espirituhanon makakita sa kamatuoran og ikaw magahatag kanilang kinabuhi magahatag og pagtuo pinaagi sa imong grasya aron mo salig mo ila kang Ginoong Hesukristo nga ilang personal nga mangluluwas og Ginoo. Nagampo kami sa imo nga kaloyog grasya kanila nga nagadungog karon o nagampo nga ikaw magahatag kanila sa imo gayod nga kaluwasan. O amo kini nga giampo among gisalig kanimo uban ang pagpasalamat pinaagi lamang sa imong bugtong anak nga si Ginoong Hesukristo. Amen. Ang pulong sa Dios o sa katulumanon nga ato nga madunggan dinhi ang pagpakita o ang pagpadayag sa iya nga balaan nga pulong pinagi sa Biblia nga atong paghisgutan aron mas masabtan nato ang unsang gusto sa Ginoo sa atong kinabuhi o ilabi na nga karon ato nga pagatan-awon ang iya nga anak nga si Ginoong Hesukristo sa iya nga pagkamanluluwas. Subo kaayo nga palandungon nga dunay uban nga mga sekta o uban nga mga denominasyon nga wala magaila kang Ginoong Hesukristo nga Dios o kana una sa tanan dili gayod makahatag og kaluwasan kanila tungod kay walay sakripisyo sa tao nga makabayad sa kasalanan o bayad sa mga kasalanan sa tanan nga mga katawhan.
sakripisyo lamang sa usa ka Dios ang maka-satisfy niini. Og maong ipadala sa amahan ang iyang bugtong anak aron mohimo nini og siya nahimong unod sama kanato apan siya Dios mismo. O mao kana ang hinungdan nga kitang tanan nga mituo kaniya mapasaylo gayod o adunay kasiguruhan diha sa iyang ngingarian, dili magabuhat sa atong kaugalingong binuhatan, dili magahimo sa unsa nga pamaagi aron kita maluwas kun dili pagsalig lamang sa unsay gihimo ni Ginoong Hesukristo para sa atong kaluwasan. Apan nakahibalo usab kita nga sa atong nga pagka bag-o o pagka himo nga mga Kristohanon, dili ka na nagpasabot nga wala na kitay buhaton isip mga bag-o nga mga binuhat diha ni Kristo, ana makita na kanato ang kinabuhi nga magahimaya kaniya, magadaig kaniya, kinabuhi nga nagaalagad kaniya, kinabuhi nga maghatag og kahimayaan sa ato nga Dios. Karon natong tan-awon sa dili pa kita mo padayon kining pulong nga manluluwas, unsa man kining salvation o kana nga pulong nga salvation, of course gikan kana sa pulong nga Savior o ang Savior sa Greek soter o sa Hebrew nagpakita kana sa pangalan nga Joshua o diha usab gikuha ang pulong Mishak nga mao kana ang Messiah nga sa Greek gi-translate kana og Christos o tungod kay kana nga Messiah mao kana ang Kristo, mao kana ang muluwas kanato o kana nga Kristo mao si Jesus nga ang pulong nga Jesus gikan usab sa Yehoshua nga mao kana ang nagapaila nga siya mao ang ato nga manluluwas. Ang pulong Jesus nagapasabot kana og Savior, mangluluwas. So kung ato nga tan-awon ang iyang ngalan daan, Savior, Jesus Christ, nga mao ang gi-anoint, gi-appoint, mao ang Messiah, mao ang ginatakda, mao ang gina-ordinar, mao ang gina-assign, gi-appoint sa ato nga Ginoong Amahan nga maoy mahimong manluluwas, Jesus Christ. O mao kana nga siya lamang ang makaluwas, siya lamang ang muluwas, o siya lamang ang makaluwas sa tanan nga mga nagkinahanglan sa kaluwasan. O of course, kita tanan nagkinahanglan niini. Walay sibisan usa sa kalibutan nga wala magkinahanglan og kaluwasan. Ang dako nga diferensya kay dili tanan ang makaamgo niini. Dili tanan ang makahibalo niini. Dili tanan ang moangkon nga sila nagkinahanglan og kaluwasan. Gani ang uban nga mo claim nga sila nagkinahanglan og kaluwasan, ang problema usab kay nagatuo sila nga sila maluwas pinaagi sa ilang kaugalingong binuhatan. Sila maluwas pinaagi sa ilang kaugalingon nga pagpaningkamot. Sila maluwas pinaagi sa ilang mga angayan nga pagabuhaton para kunuhay sa Ginoo. O tungod ni ana sila dili mo ilakang Ginoong Hesukristo nga mao lamang ang makaluwas kanila, kay nagtan-aw pa sila sa abilidad nila sa aron sila maluwas. No, ato tan-awon karon unsa gayod ang pag-ani ni Ginoong Hesukristo? Siya ba gayod ang makaluwas lang o unya atong tan-awon nga unsa man nga pamaagi nga aron kita mahimong kabahin sa mga katawan nga iya nga pagaluwason? Mao kini atong pagatan-awon karon sa atong pagpadayon ni atong tulumanon ang pulong sa Dios, og sa ato nga pagpadayon ato una nga paminawon kining usa ka alawiton, at the cross, at the cross. Alas, and did my Savior bleed, and did my Sovereign die? Would he devote the sacred head for such a worm as I? At the cross where I first saw the light, and the burden of my heart rolled away. It was there by faith I received my sight.
and now I am happy all the day. Was it for crimes that I have done, he groaned upon the tree? Amazing pity, grace unknown, and love beyond degree. At the cross where I first saw the light, and the burden of my heart rolled away. It was there by faith I received my sight, and now I am happy all the day. Well might the sun in darkness hide, and shut his glories in, when Christ the mighty Maker died for man the creature's sin. At the cross where I first saw the light, and the burden of my heart rolled away. It was there by faith I received my sight, and now I am happy all the day. But drops of grief can ne'er repay the debt of love I owe. Dear Lord, I give myself away, 'tis all that I can do. At the cross where I first saw the light, and the burden of my heart rolled away. It was there by faith I received my sight, and now I am happy all the day. Ang pulong sa Dios sa ato nga pagpadayon ato nga tan-awon, nagiasigot kita bahin sa kaluwasan. Nagipadala si Ginoong Jesucristo dinhi aron maoy muluwas sa tanang mga katawan niini nga kalibutan. Walay lain nga gipadala para muluwas. Walay lain nga gipadala aron makaluwas. Walay lain nga tao o kinsa mga binuhat o kinsa nga persona nga makaluwas. Bisan ang tao di makaluwas sa iyang kaugalingon. Busa nagpadala ang amahan sa iya nga bugtong anak aron siya muluwas. O ato ka nang nabasa kaganina, klaro kaayo nga atong nadunggan kaganina sa Juan 3:16. O mingon din kay ang Dios nahigugma pag-ayo sa kalibutan nga siya mihatag sa iyang bugtong gipakatawo nga anak aron si bisan kinsa nga nagatuo diha kaniya dili gayon malaglag apan adunay kinabuhing walay katapusan. 17, kaya ang Dios wala mipadala sa iyang anak dinhi sa kalibutan aron sa paghukom sa silot sa kalibutan, apan aron ang kalibutan pinaagi kaniya maluwas. Ang kalibutan pinaagi kaniya maluwas. Wala lain nga makaluwas sa mga katawan ning kalibutan na. Walay lain nga pakapakalingkawas sa mga katawan ning kalibutan. Walay lain nga motubos. Walay lain nga magahatag og kapasayloanan sa atong mga kasalanan. Walay laing makalimpyo kanato. Walay laing makahimo kanato nga mahimong angayan nga mosulod sa iyang gingarian. Walay mga tao nga makalingkawas sa silot sa amahan og silot sa ilang mga kasalanan kun dili pinaagi kang Ginoong Hesukristo lamang. Giklaro ka na og dili ka na nato pwede nga paghimuan og lain nga meaning. Dili ka na pwede nato himuan nga ano na pay angayan ikatabang ang tao na kinahanglan si Jesus og ayuda nga aron kita maluwas. Kinahanglan anaw sab kitay himuon para maluwas. Aron kita maluwas aduna po kitay ihatag aron maluwas. Aron kita maluwas aduna pa kitay pagasakripisyo nga himuon aron maluwas. Gihatag dinhi giklaro sa pulong sa Dios ang amahan nga nahigugma kanato mihatag sa iyang kaugalingong bugtong gipakatawo nga anak.
O aduna pay tao nga makaluwas, o aduna pay propeta nga makaluwas, o aduna pay lain nga tao binuhat nga makaluwas, dili nagikinahanglan sa usa ka Dios nga muani sa kalibutan ang mapagkatao mahimong unod sama kanato. Nganong gikinahanglan pa nga magasakripisyo ang anak sa Dios, nganong pang maghago pa siya, nganong pa nga iya pang pagpuy-an kining kalibutan nga mahugaw nga naaman di lain nga makahimo niini. Apan ang tinuod walay lain nga makalimpyo, walay lain nga makaluwas, walay lain nga makatubos kanato. Mao nga gikinahanglan sa anak sa Dios nga muani sa kalibutan. O sa iya nga pag-anhi giklaro dinhi sa 17 ingon siya kay ang Diyos wala mipadala sa iyang anak dinhi sa kalibutan aron sa paghukom. Wala siya muanhi aron sa paghukom sa silot sa kalibutan, apan aron ang kalibutan pinaagi kaniya maluwas. Ang kalibutan pinaagi kaniya maluwas. Umo ka ng dako nato nga kapasalamatan, dako nga pagdaig, paghimaya sa ato nga amahan, nga tungod sa iyang dako nga gugma, iya kitang gitagaan o sa kamang luluwas nga perfecto, nga siya mao ang makahimo sa pagluwas sa tanan nga mga katawan sa kalibutan. That means, gikan pa ni Adam og hangtod sa katapusang tao nga mataw ni nga kalibutan, walay lain nga paglawom, walay lain nga pamaagi, walay lain nga makaluwas kaniya kundili si Jesus Kristo lamang. Nangahigala, ayaw na pangita pa og lain nga pamaagi. Ayaw pangita og sa kasimbahan nga muluwas kanimo. Ayaw pangita og sa kasekta nga muluwas kanimo. Ayaw pangita og sa kadenominasyon nga muluwas kanimo. Ayaw pangitag usa ka pastor nga makaluwas kanimo. Ayaw pangitag usa ka programa sa radyo nga makaluwas kanimo. Duol kang Ginoong Hesukristo nga mao lamang ang makaluwas kanimo. Gipadala siya sa imo nga sa amahan, sa atong amahan sa langit, nga siya mao ang nagugma kanatong tanan dinhi. Siya ang Dios nga naa sa langit, siya nagahimo kanato o kita mahimo niyang anak kung kita mo to mosalig sa imbugtong anak nga si Ginoong Hesukristo nga mong ato nga mangluluwas. Dapat nato kana nga timan-an, dapat kana nato nga pagahinuktukan. Walay lain nga makaluwas sa tanan nga silot o makapasaylo sa silot ni nga kalibutan kang Ginoong Hesukristo lamang. Kaya kung dili ikaw motuo, mingon din siya nga nagatuo kaniya, dili hinukman nga sa silot, apan siya nga wala nagatuo, gihukman na. Kung ikaw wala motuo, gihukman ka na. Kung ikaw wala motuo, dili na motuo, hangto sa hangturan, dili motuo, ikaw ginahukman na. Busa karon kung ikaw wala magatuo, kina ikaw muluhod sa iyang atubangan o magahinulso sa imong makasalanan o modawat kaniya. Walay lain nga makaluwas kanimo sa Ginoong Hesukristo lamang. Kaya kung ikaw magpabilin pag maggahi sa imong kasing-kasing, pag maggahi sa imong una-una, imong ipiyong, imong mga mata, imong pagasiradan ang imong kasing-kasing, o dili ka mo tuo sa unsa ang gibasa nato pinagi sa iyang pulong, dili ka mo ilak ang Ginoong Hesukristo, ikaw higala, ginahukman na. O ang buot, ipasabot ni ining ginahukman na, aduna kanay lugar dito sa impyerno. Aduna kanay lugar dito, walay makailog nimo dito, walay makababag sa imong pag-adto, walay makapaghunong sa imong paglangoy-langoy dito sa kalayo sa impyerno, walay bisan isa nga makapugong kanimo. Anaa ka na dito kung ikaw magpabilin, pagmagahi sa imong kasing-kasing, nga dili mo ilak ang Ginoong Hesukristo. Siya lamang ang makaluwas. Ug aduna usab kitay isa pa ka verse dinhi atong pagbasahon dinhi sa Lucas 19:10. Ug mao kini ang katuyuan ni Ginoong Hesukristo sa pag-anhi. Sama sa atong ibasa kanina, ang iya nga tuyo mao ang pagluwas kanato. O gisulti kana dinhi ni Lucas sa usa ka maagi nga mag-describe nga dinhi sa Lucas 19:10 mingon og si Jesus diri ko magbasa sa 9 og si Jesus mingon ngadto kaniya nini nga adlaw ang kaluwasan miabot niini nga balay tungod kay siya usab usa ka anak ni Abraham kay bersikulo 10 ang anak sa tao mianhi sa pagpangita og sa pagluwas ni adtong nawala. Na mao kini nga ato maghatag og clue sa ato nga sunod nga tema. Sa ato nga sunod nga punto nining atong programa karon. Mingon siya dinhi ang anak sa tao. Siya anak sa Dios nga nahimong anak sa tao.
Siya Dios mismo nga nahimong tao. Ug sa iyang pagkatao wala siya mawala ang iyang pagka-Dios, nagpabilin ang iyang pagka-Dios. Og siya 100% nga Ginoo, 100% nga tao. 100% nga Dios, 100% nga tao. O sa iya nga pagkatao, miani siya sa kalibutan, siya Dios nga nimong tao, miani sa kalibutan, ang iyang katuyuan maong pagluwas. Wala siya muani aron paghatag og daghang kwarta. Wala siya muani aron paghatag kanimog maayo nga panglawas higala. Wala siya muani aron paghatag kanimog abunda nga kinabuhi. Wala siya muani aron ikaw magmalipayon og duma nga daghan kay mga bundang mga butang nga imong ma-enjoy niya kalibutan. Wala siya muani ang paghatag kanimog dagkong basakan o dagko nga makayutaan o mga dagkong balay o dagko nga sakyanan. Wala siya muani aron ikaw magpuno sa imong bangko sa daghan kay mga bilyones nga kwarta. Miani siya aron sa pagluwas kanimo. Kay kitang tanan niya ining kalibutan nangawala. Kung sa ipasabot nining nangawala. Ang buti pasabot nining nangawala, kita nangawala sa ato nga dalan. Sama kita sa mga karnero nga nawala sa dalan. Wala na kita magpapadulong dito sa gingharian sa Dios. Wala na kita magalakaw sa dalan sa Ginoo. Wala na kita magalakaw nga magapadulong ngadto sa iyang kinabuhi nga walay katapusan sa gingharian tungod kita nasa laag. Kita nangawala. Kita wala na magasubay sa insakto nga dalan. Og mao ka na hinungdan nga kitang tanan nga wala magasubay ni ini, padulong kita sa impyerno. Apan siya miani aron pagpangita kanila nga nangawala. Og mao kinang importante nato nga pagatan-awon. Kay kung ikaw higala, wala mo angkon sa imong kaugalingon nga ikaw nawala. Ikaw nagasubay gyapon sa imong dalan nga insakto sa imong nga pagtuo kana usa ka delikado nga panghunahuna. Ang tanan nga mga Kristohanon nga mituogay kang Ginoong Kristo mo angkon nga kaniadto kita nawala, nga kaniadto kita wala magasubay sa insaktong dalan, nga kaniadto ang ato nga dalan padulong sa impyerno, ang ato nga dalan puno sa kahugawan ug tanan nga mga kasalanan, ang ato nga dalan kaniadto kangit-ngit lamang ug nakabaton kita kahayag sa dihan nakit-an kita ni Ginoong Kristo gidala sa insakto nga dalan. Walay Kristohanon nga moingon nga siya nagasubay na sa maay nga dalan. Walay Kristohanon nga moingon nga siya kaniadto pa ana-ana sa insaktong dalan. Ang tanang Kristohanon mo angkon nga siya nawala. Ang Kristohanon mo angkon nga kita nangawala o sa ato nga pagkawala kita gidala ni Ginoong Kristo didto sa insakto nga dalan aron kita makaangkon sa kinabuhi nga walay katapusan pinaagi sa pagsubay sa usa ka dalan nga tinuod o sa kadalan nga piot o sa kadalan nga lisod o sa kadalan nga adanay palas-unon apan o sa kadalan nga padulong adto sa kinabuhi o sa kadalan nga magadala kanato dito sa langit o sa kadalan nga adto padulong sa usang mahimayaon nga lugar sa iyang nga gingharian. Mao kana ang kinabuhi sa usa ka Kristohanon. Panigaw higala kung ikaw moangkon nga sa imo kinabuhi ikaw nawala. Kung pagtuon nimo ikaw nagasubay na daan sa maayo nga dalan, usa ka na kalisod kaayo nga sitwasyon. Kaya sa panahon nga si Ginoong Kristo mo tuod mo tudlo kanimo, mo dala kanimo sa insakto nga dalan, moingon ka dili ko kay naa ko sa insakto nga dalan. Moingon ko nga dili ko musubay niya na kay sakto na ning akong giagian. Moingon ka nga wala na ko magkinahanglan ni ana tungod kay ana ko sa maayo nga dalan. Ug mao ka na hinungdan nga daghan ang dili mo sunod ni Ginoong Kristo. Daghan ang dili mo tuo kaniya, daghan mo sunod mo ila kaniya apan dili mo sunod kaniya. Daghan ang nakahibalo kaniya apan wala mo dawat kaniya. Daghan ang nakadungog kaniya apan wala mo subay sa dalan nga iyang gusto pasubayan kay ang pagtuo nila sila nagasubay na sa insaktong dalan. Umo ka nang importante na itong tanawon tungod kay dapat na tumahibawan nga kita gikinahanglan gayon nga muila una nga kita nangawala, kita makasasala sa dili pa kita makaduol diha sa ato nga Ginoo. Kay kung wala kita makahibalo nga kita nawala, wala kita muila nga kita anaa sa dalan nga padulong sa kalaglagan, anaa sa dalan padulong sa impyerno lamang, dili gid kita makalingi sa offer ni Ginoong Kristo mo dawat kaniya. Busa mga higala, mao ka na atong sunod nga punto kay ang atong pagkatan-awon karong sunod ang iyang kaluwasan, yes, para sa tanan apan kini gi-offer lamang ngadto sa mga makasasala nga moangkon nga sila wala diha sa insakto nga dalan, sila mga makasasala og nagkinahanglan usa ka mangluluwas. Karon atong padayonon kana ato sa nga paminawon kining usa ka alawiton
It is a thing most wonderful. It is a thing most wonderful. It is a thing most wonderful, almost too wonderful to be, that God's own Son should come from heaven and die to save a child like me. And yet I know that it is true. He came to this world below, and wept and toiled and mourned and died, only because He loved us so. I cannot tell how He could love a child so weak and full of sin. His love must be most wonderful. If He could die, my love to win. I sometimes think about His cross and shut my eyes and try to see the cruel nails and crown of thorns, and Jesus crucified for me. But even could I see Him die, I could but see a little blot of that great love which, like a fire, is always burning in His heart. It is most wonderful to know His love for me, so free and sure. But 'tis more wonderful to see my love for Him so faint and poor. And yet I want to love Thee, Lord, O light the flame within my heart, and I will love Thee more and more until I see Thee as Thou art. Ang pulong sa Dios. Magpadayon kita ang sunod natong apunto atong naibawan kaganina ang ato nga tema karon, ang pagkamanluluwas ni Ginoong Jesucristo. Una nato nga punto nga atong i-consider kaganina nga siya mao ang Dios mismo, 100% nga anak sa Dios, nga miani sa kalibutan na himong anak sa tao, kay siya mianhi aron magaluwas sa tanang mga katawhan ni ini nga kalibutan, apan iya pod nga gipakita nga siya magaluwas ni adtong mga nangawala. Daghan ang mga katawhan ni ini nga kalibutan, dili mo angkon nga sila nangawala. Ug mao kanay maga-lead kanato ngadto sa ikaduhang nga punto nato nga ang kaluwasan nga gidala ni Ginoong Jesucristo ngadto sa mga muangkon nga sila makasasala.
o kini nga moangkon nga sila makasasala, andam nga magahinulsol sa ilang mga sala. Amo ka natong pagkatanaon. Kay kung ikaw higala wala moangkon sa imong kaugalingon nga ikaw makasasala, kay nagtuo ka usa ka kamaayo buutan nga tao, wala makahimo og dagkong mga sala, ginagmay lamang. Kay pagtuo nimo nga tao ka nga anaa sa usa ka maayo nga sitwasyon, anaa ka sa simbahan, anaa nagaalagad na daan, usa ka kaanak siguro sa pastor, usa siguro ka anak sa mga diakono, usa ka kaanak sa leader sa inyong nga simbahan, o nagtuo ka nga sukad pa sa pag-anak nimo, nagatubo ikaw nga buutan nga bata, o naghinhimo sa tanan nga mga buluhaton nga angayan lamang sa usa ka Kristohanon, panhigala timani. Ikinahanglan natong angkonon nga kita makasasala o angayan magahinulsol sa atong mga sala aron kita makaangkon sa kaluwasan. Now, asa man na nato nga pagkatanaw. Atong tanawon una dinhi sa mga buhat 5 o dinhi sa mga buhat 5 na dinhi ang klarong katuyuan ni Ginoong Hesukristo sa pag-anhi sa kalibutan. O dinhi sa 30 and 31, 30 o 31 sa mga buhat 5, mingon ang pulong sa Ginoo, ug mingon din ang Dios sa atong mga amahan. O kini nagaingon dinhi si Pedro nga nagatudlo kanila dito sa templo, mibanhaw ni Jesus kinsa inyong gipatay o gibitay sa usa ka kahoy. Mao kato ang mga tao, kato mibitay, mipatay kaniya mga tao nga wala maghuna-huna nga kinahanglan silang mangluluwas. Wala sila mo dawat kang Ginoong Hesukristo. Wala sila mo ila kaniyang mao ang muluwas kanila. Ang ilang pagtuo, ang Misaya nga moani sa kalibutan, maungusa ka Dios nga mag-establish na, magatukod na sa iyang gingharian. Wala sila moangkon nga sila nagkinahanglan og kaluwasan aron mahimong kabahin ni ana nga gingharian. Wala sila makasabot sa mensahe ni Ginoong Hesukristo nga dapat aduna unta-una pagaluwason nga mga katawan, pagalimpyuhan o pagapasayloon aron sila mahimong kabahin sa gingharian sa Dios. Kay kung maghimo ang Dios o gingharian dinhi sa kalibutan apan walay bisan isa nga naluwas, kay wala siya tuo kang Ginoong Hesukristo, walay tao niya nga gingharian. Gikinahanglan nga aduna una nga sakop niya ng gingharian. Adunay mga katawhan nga may mong kabahin niya ng gingharian. Mao ka nang una niyang gihimo. Walay pulos nga magtukod siya sa usa ka gingharian nga walay tao diha. Dili ka na usa ka gingharian kung walay mga ginsakpan. O gikinahanglan sa maginsakpan nga mga katawhan nga naa pagkabalaan. Mahimo lamang balaan ang tao kung siya naa giluwas na ni Ginoong Hesukristo. Mao na nga mingon dinhi sa 31, kaniyang Dios mituboy pinaagi sa iyang tuo nga kamot aron mahimo nga usa ka prinsipe o usa ka manluluwas aron sa paghatag sa iyang gihatag sa paghinulsol sa Israel og kapasayloanan sa mga sala. Ang iyang pag-anhi aron maghinulsol ang tao og magpasaylo sa atong mga kasalanan. Atong usbon wala siya moanhi aron kita maadunahan. Siya mianhi aron mapasaylo ang atong mga kasalanan. Wala siya moanhi kay maayo atong panglawas o unsang atong mga pagdawaton gikan kaniyang mga panalangin. Siya mianhi aron magdala sa ato nga mga kalag ngadto sa iyang gingharian. Siya mo pasaylo. O mao ka na nga iyang gusto una nga kita maghinulsol. Kaya ang iyang pag-ani para sa pagluwas sa mga makasasala, sa mga nangawala. O ang mga nangawala, kinahanglan mag-ila nga sila nawala. O ang pamaagi sa pag-ila nga sila nawala o nakinahanglan og maayo nga dalan o insakto nga dalan padulong sa gingharian, mao lamang ang pamaagi sa paghinulsol, pag-acknowledge, pag-admit, pagdawat nga sila wala diha sa insakto nga dalan. Kaya sa atong kaingon kaganina, walay tao nga musubay sa insaktong dalan kung siya nagtuo na nga bisan sayop ng iyang dalan, magaingon siya nga siya naa sa sakto nga dalan. O mao nga gikinahanglan ang kapasayloanan sa mga sala. Kaya kita tanan makasasala. Una, sa tanan kita anaa gigapos sa sala. Walay bisan usa nga tawo nga makabuhat og maayo at ubangan sa Dios kung wala pa siya diha maluwas ni Ginoong Hesukristo.
Maayo siguro sa atubangan sa tao, maayo atubangan sa uban sa sosyedad, maayo atubangan sa uban nga mga katawhan, apan sa atubangan sa Dios walay bisan usa nga maayo kung wala pa siya maluwas diha ni Ginoong Jesucristo. Diha lamang siya makahimo og maayo kung siya nabag-o na, nalimpyuhan na. Sama sa usa ka baso, kung ka nang mahugaw, bisan pag-imo ka ng butangan og distilled water o unsa pa nga klase sa mga tubig, kung ka nang basuhat, hugaw, ang tanan nga limpyo nga tubig nga imong ibutang ni ana, mahimong hugaw. Apan kung kana nga baso pagalimpyuhan, unya pagabutangan og limpyo nga tubig, mahimo na kanang makapreserbar ni ana nga kalimpyo. Una, malimpyuhan kita. Mapasaylo sa atong mga kasalanan, mahugasan, o kana pinaagi sa paghinulsol sa atong mga kasalanan, pag-angkon nga kita nangawala, pag-angkon nga kita ginapos sa sala, o tungod kay nagapos kita sa sala, ang tanan natong mga gibuhat, puros kasalanan. Tanan kasalanan. O tungod kay tanan kasalanan, angayan kitang pagasilutan. Walay ni bisan isa dinhi sa kalibutan nga dili angay pagasilutan. Walay ni bisan isa dinhi nga makaingon nga siya wala dili mahimong dalhon sa impyerno tungod kay gamay rang iyang sala. Kita tanan angayan pagadalhon didto tungod sa atong mga kasalanan. Umaw ka nang iyang gisgutan dinhi mao nga dinhi sa Roma 5:9 ngadto sa 10 giklaro dinhi ni Apostol Pablo og iya kini nga gisayang pagsulat didto sa mga Romanhon, sa mga taga Roma. Roma 5:9 ngadto sa 10 miingon si Pablo, nan mas labaw pa ingon nga karon gipakamatarong na pinaagi sa iyang dugo kita maluwas. Siya miyaneron kita maluwas gikan sa kapungot pinaagi kaniya. Tungod sa atong mga sala, tungod kay ginapos kita sa mga sala, sa atong nga sala, ug walay lain nga mahimo nato kundi ang pagpakasala, kay kung wala pa kita diha ni Kristo ang tanan tong binuhatan makasasala. Musugot ka, umutuo ka sa dili higala, ang imong tanang kinabuhi anaa sa kapungot sa Ginoo bisan pag naghatag ka sa kamilyon sa simbahan, kung wala ikaw diha ni Kristo kanang ikapungtan sa Ginoo. Bisan pagtibok adlaw ka nga naa sa simbahan nagaluhod og nagaampo, kung ikaw wala motuo kang Ginoong Jesucristo, kung wala ka moilas kaniya nga imong mangluluwas o Ginoo, ang imong pagluhod diha og pagampo ginakapungtan sa Ginoo. Bisan pag unsa imong himuon atubangan sa Dios, kung walay kay Kristo sa imong kinabuhi, ikaw gikapungtan sa Ginoo. Kay wala pa ikaw malimpyo. Hugaw ka, anaa ka sa kangitngit. Anaa ka puno sa kasalanan, anaa ka puno sa mga dautan nga mga panghuna-huna o binuhatan. O kinahanglan ka pagahugasan, pagalimpyuhan. O ang Ginoong Jesucristo lamang ang bugtong makaluwas o makalimpyo, makapasaylo ka nato. Mao nga pinaagi sa iyang kaluwasan, kita malibre sa kapungot sa Ginoo, sa iyang kasuko, sa iyang pagsilot ka nato. O mao ka na ang kinahanglan nato sa Ginoong Jesucristo. Ug maoy gisulti dinhi kay kun sa diha nga kita mga kaaway pa kita gipasiguli ngadto sa Dios pinaagi sa kamatayon sa iyang anak, mas labaw pa ingon nga napasiguli na kita maluwas pinaagi sa iyang kinabuhi. Kita maluwas pinaagi sa iyang kinabuhi. Sa iyang kinabuhi nga siya dinhi sa kalibutan iyang gihimo tanan ang dapat paghimuon sa tawo nga dili mahimo nato. Onya gilansang siya sa cross aron iyang pagabayaran ang tanang silot sa atong mga kasalanan. Sa ato pa iyang gifulfill tanan, dili ta makahimog maayo, iyang gihimong maayo. Nakasala ta atubangan sa Ginoo, under ta sa kapungot niya pagasilutan, iya kanang gibayran. Iyang gihatag tanan, iyang gihimo tanan, ngano pa man nga mangita pa man taglain. Ngano maghimo pa man taglain, ngano mudugang pataglain, ngano mangita patagpamaagi nga kita maluwas, nga gihimo naman tanan ni Ginoong Jesucristo para kanato. Higala hinuktoki kini. Kaya kung ikaw magpadayon pa sa pangita og lain nga pamaagi sa kaluwasan, wala kay mahimo ang imong pagadangatan didto sa kalayo sa impyerno, wala kay kaluwasan. Ang bugtong lamang nga pamaagi sa kaluwasan diha lamang kang Ginoong Jesucristo. Walay simbahan, walay sekta, walay denominasyon makaluwas. Mao ni subo karon kay ang atong ipakadak-an ang ngalan sa atong simbahan, ang ngalan sa atong denominasyon, dili ang ngalan ni Kristo. Mao ang mga denominasyon karon mao kanang gitawag og abomination. Tungod kay kini mao ang mga ngalan nga naa nagapakita lamang sa pagpasikat sa ilang simbahan, dili ang
pakita sa kaluwasan diya ni Ginoong Kristo. Higala, ikinahanglan nato ang mapasaylo. Mao nga kita gikinahanglan usab mga pasaylo. Kung kita nag-angkon sa atong kaugalingon nga kita nagkinahanglan o sa kamang luluwas o kita makasasala o kita nakaila sa atong kaugalingon nga mga makasasala, gikinahanglan nato ang kita mga ipasaylo sa atong mga kasalanan. Unang Timoteo 1:15, diha tan-awa dinhi unsay gisulti ni Pablo. Unsay gisulti ni Pablo dinhi sa 1 Timoteo unang Timoteo 1:15. O mingon si Pablo dinhi atong basahon kini. Unang Timoteo 1:15, umingon ang pulong sa Dios dinhi. Usa kini ka matinumanon nga pagpanultihon og takos sa tanan nga pagdawat nga si Kristo Jesus miani sa kalibutan aron pagluwas. Again, ipakita dinhi, miani sa kalibutan aron pagluwas sa mga makasasala. Makasasala ka ba, higala? Giangkon ba nimo nga ikaw makasasala? Kita nga mga Kristohanon dapat nakahibalo kita nga kita makasasala. Makasasala kaniadto gani karon na pagyapon ang sala kinaiya sa pagka makasasala. Sa kangkinsa ako ang labaw, bisan pa si Pablo nga makaingon ta nga siya ang pinakasikat, pinakamaayo nga magwawali o nagadala sa pulong sa Ginoo sa kanilain nga lugar, nakahibalo kita nga siya mismo nagapangaypasaylo, nagaangkon nga siya makasasala, ingon siya ako ang labaw. I am the chief of sinners. Kung naapa mo makasasala, ako'y pinaka-leader ninyo tanan nga makasasala. Mao na ang pag-angkon ni Pablo. Ikaw moingon ka nga wa kay sala, moingon ka nga gamay ra imong sala, moingon ka nga mas daghan pa imong nabuhat no maayo kaysa imong sala. Higala, ikaw na makak, ikaw sa kabakakon o ikaw na kinahanglan nga maghinulsol sa imong mga sala. Kaya ron ikaw makaila kang Ginoong Kristo kay bisan pa si Apostol Pablo, siya nagaangkon nga siya mao ang chief of sinners. O mao ka natong tanaon sa sunod, unsa man o unsa nga pamaagi o kinsa man ang pagaluwason sa Ginoo. Ato na paminawon kining usa ka lawiton, according to thy gracious word. According to thy gracious word. According to thy gracious word, in meek humility
ang pulong sa Dios. Magapadayon kita atong hisgutan kaganina nga kini nga tema ang ato nga topiko karon bahin kang Ginoong Jesucristo isip maong mangluluwas. Ug siya ani sa kalibutan ang muluwas sa tanan. Apan ang iyang giklaro din usab nga siya muluwas sa tanan katong mga katawhan nga nangawala. Now, naay mga tao nga dili mo angkon nga sila nawala. Naay mga tao nga dili mo angkon nga sila makasasala. O maunay hinungdan nga dili sila muila kang Ginoong Jesucristo. Siya miani para sa mga nangawala. Siya miani aron pagbayad sa mga sala sa mga makasasala. Siya miani aron nakita nga magahinulsol sa atong mga sala. O kung ikaw higala dili mo ila sa imong pagkamakasasala nga ikaw dili mo angkon nga ikaw makasasala, namusamot nga dili gyud ikaw mahimong kabahin niini nga plano sa Ginoo sa pagluwas kay siya mianhi sa mga makasasala lamang. Except nga imong dawaton nga ikaw makasasala o mahinulsol sa imong kaugalingon nga ikaw makasasala, ikinahanglan nga ikaw moila sa imong kaugalingon nga makasasala aron ikaw makaduol kang Ginoong Jesucristo. Siya miani para sa tanan. Apan miani siya para muluwas sa muangkon nga sila makasasala. Og dili lang sila muangkon nga sila makasasala o sila hinulsol sa ilang mga sala, sila mudawat kang Ginoong Jesucristo isip maoy bayad sa mao nga silot sa kasalanan nga ilang nahimo. Sila mudawat ug moila kang Ginoong Jesucristo nga maoy pinadala sa amahan. Sila mudawat moila kang Ginoong Jesucristo nga mao ang mangluluwas nila ug modala ngadto sa gingharian sa Dios. O mao kana ang gisulti ni Juan, balik ta dinhi sa Ebanghelyo ni Juan sa kapitulo 1, kita nakahibalo nining 12, 1:12, ug siya mingon, apan ingon sa kadaghan sa midawat kaniya ngadto kanila mihatag siya og katungod sa pagkahimong mga anak sa Dios, bisan ngadto kanila nga nagtuo sa iyang ngalan. Daghan ang midawat kaniya og sila nga midawat kaniya, salamat sa Dios sa daghan nga midawat kaniya apan siya mihatag kanila og katungod nga unsa madato, katungod nga unsa mo sikat, katungod nga unsa aron sila mga ay lang mga panglawas, no, katungod nga sila mahimong mga anak sa Dios, bisan ngadto kanila nga nagtuo sa iyang ngalan. Pagtuo, pagdawat. Pag-ila kang Ginoong Jesucristo nga mao lamang makaluwas ka nato, pag-ila kang Ginoong Jesucristo nga siya lamang ang dalan ngadto sa langit, pag-ila kang Ginoong Jesucristo nga siya lamang makaluwas ka nato, walay lain nga makahatag ka nato kinabuhi nga way katapusan pinaagi sa pagtuo, pagdawat kaniya. Umaw ka ng ato nga pagdawat kang Ginoong Jesucristo. Atong giangkon nga kita makasasala, atong giangkon nga kita nangawala, atong giangkon nga kita mga katawhan nga ngayon pagasilutan o karon muila kita, muduol kita samahan nga kita muangkon mudawat sa iyang bugtong anak na si Ginoong Jesucristo nga iyang gipadala aron kita makaangkon og kapasayloanan tungod kay siya mao mibayad sa tanang mga kasalanan nato, siya mihimo sa tulid o paghatag o maayo nga kinabuhi kanato pinaagi sa iyang pagtuman sa tanan nga mga gikinahanglan nga himuon isip o sa katao umaw ka na ang ato nga pagadawaton diha kang Ginoong Jesucristo. Now dinhi ato sa mga makit-an nga giingon ni Pablo o giklaro niya unsa man ang pamaagi gayud. Unsa man ang pamaagi nga kita makaangkon ni ana nga kaluwasan. Unsa nga pamaagi kita makaangkon ni ana nga gitawag nga siguro nga kaluwasan diha sa kang Kristo. Mingon dinhi sa Juan 10, mingon ang pulong sa Ginoo nga kung imong isugid pinaagi sa imong ba ang Ginoong Hesus o magatuo diha sa imong kasing-kasing ang Dios mibanaw kaniya gikan sa mga batay, ikaw maluwas. Mahigala, iklaro dinhi, si Ginoong Jesucristo mianhi sa kalibutan aron mo luwas sa katawhan. O ang iyang pag-anhi sa pagluwas sa tanang mga katawhan, maong pag-anhi niya nga ang mga nangawala o makasasala, mapasaylo sa ilang makasalanan. O katulamang mga katawhan nga moila sa ilang kaugalingon nga sila nakasala, sila mga dautan, sila nagkinahanglan o kaluwasan, mao ang muduol kang Ginoong Jesucristo. Mo'y mudawat kaniya, mo'y maghinulsol sa ilang mga sala. O moila kaniya isip ilang personal nga mangluluwas o Ginoo. Sila motuo nga siya mianhi nga siya namatay alang kanila.
Sila mutuo nga siya miani aron paghalad siyang kaugalingon. Umaw na nga pinaagi sa pagsugid sa ilang baba nga mutuo sila nga si Ginoong Hesukristo mao ang Dios mismo 100% og anak sa Dios na himong tao 100% pod og mao ang naghalad sa iyang kaugalingon dito sa cross sa Kalbaryo. Wala lang siya namatay alang kanato, siya nabanhaw o sa kinasingkasing nga pagtuo nga siya nabanhaw mingon dinhi kita maluwas. Umingon din sa Jess kay pinaagi sa kasing-kasing ang tao nga nagatuo sa pagkamatarong o pinaagi sa ba ang pagsugid gihimo ngadto sa kaluwasan. Higala kung ikaw wala pa diha ni Kristo, wala kay kaluwasan. Kung ikaw wala pa mo dawat o wala mag-ila kaniya nga imong mangluluwas o Ginoo, wala kay kaluwasan. Kung ikaw wala magahinulsol o magabasol o magaangkon sa imong kaugalingon nga ikaw makasasala, wala pa ikay kaluwasan. Ayaw pagtuo nga imong pagka-membro sa kasimbahan mo makaluwas kanimo. Ayaw pagtuo nga imong pagka-ministro kung sa imong role diha o officer diha sa simbahan mo makaluwas kanimo. Ayaw pagtuo kung bisan pila ka milyon ang imong ginonate sa simbahan mo na makaluwas kanimo. Mao na makaut-ut kanimo, mao makadala kanimo ngadto sa kalayo sa impyerno. Nakinahanglan ikaw og kaluwasan pinagi ni Ginoong Hesukristo. O wala lain makaluwas kanimo kundi siya lamang. Siya miani sa kalibutan ang pagluwas sa tanan. Apan ang tanan, wala mo angkon nga sila makasasala o nagkinahanglan o sa kamangluluwas. Sila lamang nga nakibalo nga sila nawala o nagkinahanglan o kaluwasan ang maghinolsol sa ilang mga sala o muduol kang Ginoong Hesukristo. Ang kaluwasan nga gi-offer ni Ginoong Hesukristo sufficiente sa tanan. Apan kini efficiente lamang sa mga mutuog mudawat. O nagpasalamat kita. Ang Dios Amahan adunay mga gipili sa sinugdanan pa lamang nini nga kalibutan, wala pa gani himo ang kalibutan, aduna na siya gina-appoint nga makatawhan nga mo ilaw mo tuo sa iyang bugtong anak. O mao kana nga mapasalamaton kita. Ayaw na pangutanay mong kaugaling kung ikaw gipili ba wala. Karon higala. May bawaan nimo kung ikaw gipili, kung ikaw muluhod diha sa tubangan sa Dios. Mga pangayag pasaylo sa imong kasalanan, mudawat kaniya isip imong personal nga maluluwas o Ginoo. Ikaw makibalo, ikaw gipili na sa sinugdanan pa lamang. Magaampo kita. Amahan among alangit nun, kami nagapasalamat ni ining kahigayunan nga kami makawali na usab sa imong mabalaan nga pulong. Ug nagaampo kami nga ikaw magapanalangin ni ini ngadto sa kaluwasan sa mga kalag ni adtong mga tawo nga wala pa makaila kanimo. Nagaampo kami nga ikaw Ginoo magalig-on usab sa mga kasing-kasing sa kinabuhi sa mga kanakan nimo aron magapadayon sa pagwali o pagsugid o pagsulti sa imong pulong. Nagaampo kami nga ikaw ang madaig sa among kinabuhi. Daghang mga panahon nga kami makasala. Nagaampo kami sa imong pagpasaylo kanamo. Panalangini kini nga programa Ginoo, kini nga tulumanon alang sa kaimong kahimayaan o kadayganan. Kini tanan namong giampo, gisalig diha kanimo, pinaagi lamang sa imong bugtong anak nga si Ginoong Hesukristo. Amen. Daghang salamat. Mingon si Hesukristo sa Lucas 11:28. Mga bulahan pa hinoon ang mga na nagpatalinghog sa pulong sa Dios ug nagabantay niini. Ug misulti usab siya sa Juan 5:24. Sa pagkamatuod, nagaingon ako kaninyo, ang nagapatalinghog sa akong pulong og nagatuo kaniya nga nagsugo kanako, may kinabuhi nga walay katapusan, og dili pagahukman sa silot, kundili miagi na gikan sa kamatayon ngadto sa kinabuhi. Hangtod sa sunod Domingo sa alas 2 hangtod sa alas 3 ang takna sa kahaponon, ang pulong sa Dios. Ang Dios Amahan, Anak, o Espiritu Santo, magapanalangin kaninyo pinaagi sa iyang kaluoy o grasya, diha lamang kang Hesukristo nga atong manluluwas o Ginoo. Amen. Kapitunan ang pulong sa